So mga igsoon, ano na po ta sa ating panihapon man. Nobyembre 22 no, adlaw Sabado 2025 mga igsoonan. Mantay lain mahimuan ni. Yan pa pa isubra sa buwan no, aton pong lainon pagluto no. Inapod parehaon ganiha ay aron di po all ba. Mao ni atong balik-balik kay mao may atong nadiri. Bitaw aton pong lainon no, tabangon aton ni pagluto mga igsoonan. Patuning gihumulan og dugay no, ganiyang buntag pani og kauban sa usa ganihang gipaniud to. Kini siya karon na pod nga panihapon nya gidungan ni sila nag humol og agi basan pa gyud. Mao na ni akong gipanas panakot, gigisa na ako nang giprito una no. Dayon gibalik na po gisa ang kuan katong mga panakot nya gilunod na siya og gibutangan na po ukra para palawot no kaysa sabaw ato na butang og tubig mga igsoon. Na tubig na no. Kaya hindi na tayo butang og kanang harina ba laot-laot na siya. Pag simis kabitsin nga igsuonan ko tabang naman eh. Tanga to nag style ko na to no. Di ko ayaw pag nga dato ko kay ahong nak mga panakot mga kuyaw no. Tanga to hani nya katong ganiha gaon na kuanto siya kanang paper no, brown paper dayon kana pod suka nga hang basko no. Di na yung dato diha na ako nakamit sa mga tindahan ba nga magbato-bato lang pero ato kung suwayan. Okay, di mo na makadaot nga kaya mga igsunan kay suka man lang na ipahang no kung kato brown paper nga gipang suod mga paano ba nang lipak nila ba sa mall no. Diha lang tayong punit po suwayan po na ito panagsa no. Hindi na yung dato tagay na malit diha ay brato lang po sa presyo ako lang po na paliton. Tapos ang palita ka ng mga di pa galinga ba ng tibuok lisod po di sagol no kay tibuok pa man no? Ngayon ang galing na daghan ta istorya dayon ta deero kanon human no kaon nalipat no ko mga igsoon. Di mao na to. Okay mo na akong gibuhat no akong buhat ipatabang gyud ako pag-ayo. Daghang salamat na yung adlaw katong tanan bay.